Hi guys, maayong hapon. Natabi na lang sa Balingon guys. Kalpit pa akong baboy. Kami sa Mercado Balingon guys. Nakita na mo si Ate Maya Mia naglibre niya snack. Hello guys, may gabi so nakauli na migikan sa Balingon. So Nay, ay pa-chicken ta? sa baboy. Nay, Nay, pala ini ko balot ma. Pudayan ko kuan guys. Hotdog para baon ugma ni Ini ko sa Ang lang. Tukog duha ka kilo nga ulo sa manok. Kanang ulo, Oil, toyo, crispy fry. ulo ra Nay. So maudi ay ni guys, yung ipalit ni nanay hotdog, tuyo, crispy fry, magic sarap, bitsen, manok ulo. Tapos ang panili. Crispy fry. Huwag ka pasapay. Bako. Nasimito na tayo na guys. Bawal na isok ng salinas. Pero, ang una-una guys, ako na maghugas sa plato. Ako na mag-arrange. Ako na lang magluto guys. Nay, ako na lang magluto tanan. Nagpapalito ko yung ano po na ay of crispy pie. Ini kasi adobo. Ano na? May kasi sa Tupperware din. Tapos sa nagtagtag di kason. Ilang kilo na? Ilang kilo? Ako gabay. May baon-baon Pwede na ako lang. pinasirkul na eh. Ayun ha. Teka na bili. Kaya butang umli sa repang uban guys. Hindi ko manilutuan tanan sa daghan kayo ni. Ay, Ako sa nagtikason. abi na ko liog. Ulo. Sa may papikas. Ang sakit eh. Kopi ka siya di. Tara. Kapag tikason kaya ito ko adila. Ayaw lang. Ayaw ikaw ng mata. Kuha ng mata. Di ko gusto ko sa mata na. Kalami anang mata supsupon. Ato ay, bait ni gapo nila. Ingan ko. Kain kayong bako di nila. Ipagkaon na naman sa iyong piring. Diyan na yung nanay oh. Di ko alam na nagdila. Ay, dila gila lagi. Ano nagdila de? De? Diyan. Yo. De? Porya sa mat. Kasi mapudi na ito ni Picasso lang. Pasing dili maego sa kumain. Pasing dili maego sa kumain. Di naman ako kabalok pikas. Ina na oh. Kayo na. Naghikay sa ako sa bababi de. Di ba na lagi? Kalingamin de. Wala dila de. Wala lagi dila lagi. Ako ang magla nila gut. Na, kung kuya abrang manay Hikay sa ako sa bahog. Gikan masih mano din si Gabriel. Pintoy. Nay, ingon si kuya abrang. Hala, ako managay kanina ko. Pero siya, kinatrapo na. Yan na lang. Sa buga na dito din di. Lagi ano ko. Nensa pa pikas nay. Nay! Ano sa bahogan? Nay!
Kailangan manito ko ng CR. Ngit-ngit ya. Ngit-ngit. Ini aku kwarto na eh. Magbuhos sila ugpot na eh. Magbuhos sila. Si tatay. Yan na yun. Uy! Dapat didila din eh. Nahila. Hmm. May cheese na nay, hotdog. Ay, katong kay may cheese. Ganahan lagi ko nay. Kwarto na sarang nabaw ko sa kwan di kwarto din. Unsa ko bulunan ugma na eh. Kita lang mo. Na. Ni. Kinong ganahan na ng lighter ka aslo mo kay na ang iyong kilayo. Aman! Lumay, ano? Sakto na nabaw ba na dia. Tani? Ito sa. Pagkunin lang. Ito ni O. Ah, may kubab na yun? Sigam na noy? May mausaan may man eh. Hello. Ya ako lang di ka sa pagkamagkaman lang. Kita tadi. Nay, ihaling ni na ako, Nay. May butang ni sa kwan. Arap niyo. Butang sa rep ko, butang sa kwan. Eh, Sa naman eh, puli-pulihan. May dila wala. Na uban. Kuan may na siya sumulang. Yun sa mo na. correct. Aling ko ibig na, Nay. Ano, Jo? Buka wa! Buka wa! Itong-tong sa ito sa panggira de. Masilap. Untuk. Sila din pangaligo daw, Nay. Ha? Masih ate guys. Ito na. Ay, kuha ko ng kaluto. But-buton yun is mimingit. Ay, kamu naman di ay, na binlan di balas di lan. Oo. Binlan na nabi eh. Ang ito naman kiti, ang itiwas na ron. Ah, Wala ikaso. manok bro. Walay ko ano, way lawas. Eh? Way lawas. Wala, Leo? Puros ulo. Way lawas guys, puros ulo. Ako eh, mong kulingawa. Wala. Eh, hindi ako kahit dito.
Ito, ano mo isunod? Sulod. Gahim ka na. Oo. Gahim ka na. Hilaw ka man na. Aga. Hagoy di ay. Wala mo kawin eh? Ahoy. Na. Ngapon sa ta? Sama napailaw ya dito? Napailaw ya? Oh. Piloto na ba tumiyan kinasan? Ano piloto na ba? Piloto na. Kuan mo mama ninyo sa. Idan raw kaniya, piloto na niya. Malaming to may guys. Oo. Maraming. Naku, lamit na ito na. Pwede naman sila nila ni Picasso ba? Ulo ba? Pero Picasso na siya. Pero Sana mo tangan nila pag-supply lang. Ang luksot ang kuwan utok. ay na lang, gusto na. Lugay naman luto, hindi Picasso. Kita na lang ah. Kilo ang ginaboy. Oh! Nyapon pa ta. Dami yung sudan nito eh. Dalang. Dami yung sudan nito. Ang lasot niya pong ganito. Lamig na lasod nito guys. Nagdala ni Gapog kinason. Banisil. Ikan ito ila tata. Pinalit to ni Richard. Nakadiyon sa tagkaon. Bigyan ni Utik kay kuan. Ipadala ni Richard. Sa itin talon kay. Pero imong doon. Oh, Patay ang ugon to na yun. wa ko siya kay. O may inusan isa na tubig. Ikutuog isa na tubig ay. Kato na porma bilis di. Kakain ako kaya pa. Gamay rin luto na lang. Di na ko ano eh. Kining lain bahaw na kay human na ilis si tubig. Tikas lang. Ngayon medyo mo na lumutol. Yung mga natroto. Ano ka ba? Ang lusot may Tawag tikas. naman ito. Dinukdukay sa upan na to, lubot. Sura. Karganta. Tagal na. Sa tang mata. Karganta. Wala. Lang sayang yung utok lang mo. Utok ay kapikas ba? Tapos kinuko masamad ka lang. Muram ka tag. Ano ikan saging boy? Ito na lang ni Kwan. Kutog. Kutog. Ito mo ko. Kasi mahilo ka rin ah. Sino ba? Ako, nagkaon. Ano mga ganilo? Mahilo mo Di, ano lang. Pagkaon. Hindi gani. Sada gini agay na ang gamapan sa ilang sa gamingo pagka-aso ka uga-uga. Iba sila. Kanawa yang katong yang wala sili ka kakuha. Ikaw na lagi ni mo na din ako. Gutom na siya. Bawag siya nagkaon. Para na di. Anak, palaginay. Uy, panggutom na yung anak. Klase na bukas guys. Ay, tundang din na. Isa rin, lakaw-lakaw lagi lang. Ang gudang mabul kayong kutsilyo gani. Awa lagi tan awa. Lingas.
Kasi na kasi. Dugangan pa na eh. Tay? Waktu na na, dugangan pa na. Ni? Sige. Basahin na. Kaya sa ni tay? Sige na. Pagkantaw na. Kasi. Okay. Nagsamot siya kakatol ng ibot niya sa gulay. Nagsamot siya kakatol. Ibulugon grupo siya. Fried na ni tatay, guys. Na-brown na, guys. So, guys, ato na siya hugasan kaya para isulod sa rep para sudanon og Guys, what is ang niluto, guys? Juice na alam niyo na. Juice. Nasulod sa freezer. Order lang sa chicken. So guys, isulod na to ni siya sa ref para ulam tomorrow. Sa freezer, diya sa freezer ka guys. Kay ugma ko na siya para kasi hindi ay makapanda ko. Sa ref para naman siya ipunta. Yan. Mana masudaan tomorrow guys. Kaya na klase guys. Ito na kuha na tong tanganan sa tubig. Kani siya guys. Nato ipanglungag. Kunti ako mamugas. Nato ipanglungag na nga tubig. Ano ba kalay? Mimi, di ba yan sa pod? Kani po tanganan ni bugas. Di ba ko na ako sa food na yan? Ano ako sa food naman? Nabi siya atong bangira. Atong abuhan. Mao gyapon. Kani-dani. Mao gyapon. Pwede man siya ma-adjust. Pwede ma-adjust. Kaka? Oo. Di na. Kailangan lagi lang siya. Pwede lagi siya diya. Bangira yap man guys. Mga butangan ni plato dami daw. Mga tubig. Managit siya.
O dagan kayong salamat Ay, mag-libre from na ko. USA sa mga blessing. Dagan kayong salamat from USA. Kaya sa basta na gagamitin mo. Luwag ito na nga pang kusina, guys. Mong CR. Dili na siya mahugaw diya gikan. Kay nagagas tubig lang oh. Isumbo lang kuan lang. Basing ulit sila sa CR lang. Kaya pamumuli nila oh. Pwetahan na namin na ni Kuwang, guys. Daw diha. So daghan kayong salamat from USA sa mga blessing o Ate Gisilo, Ma'am Pinay Beauty, kay sila gidani ang nag-umpisa. Daghan kayong salamat Ate California. So bongga gyud kayo nga blessing. Ha? Langit tong kwan din. Kasi ang ulo din, langit din. Daghan kayong salamat. Isa ka ting bawg sa baboy lang kay kaunon nga sa iro. Kakao ng iro sa bawg baboy, guys. Kani siya din kay kuan siya nga pagka-smooth. Smoothanan pa daw ni ini alag at ruhan. Kani din kay sinaw siya, guys. Sinaw siya pagka-smooth diri sa kusina. Dili siya pareda sa sala. Logya po na itong kusina, guys. Plano kong ibalhin ako ang ref, Dani. Pwede rin sa matulugan. Ibalhin na ito, Dani, ang ref. Wala, di ba matulog? Batangan na po na itong saksakan diya. Mana siya, guys. Kumanagyod sa wakas. Wala na gyud problema. Daghang gyud kayong salamat sa inyong tanan. Kumanagyod ang akong balay, among balay di ay. So, thank you so much sa tanan. Ha? Manjo, jail po lang. Gira ka siya, Nay. Mansion. Ida na. Luto pa si Alan sudan sa panihapon, guys. Wala namin naglungag. Kaya akong nilungag ganina. Dagan ka akong gilungag. Doon ay bahaw niya. Wala sila dyan Sabi isinin kinamos, Nay. to. Abi na ko dito sila man to. Luto! Kaya wasad lagi di asudan di. Wasad to sila din nag naniud to. Sakto na na. Ako dili na kumukaon. Yan ako manihapon, guys. Ano? You know, alam mo na. Dili na ako manihapon, guys. Kaya nga no. Sa Timayamiya, nagtabo mi dito sa kuan. 7-Eleven niya. Inunan siya nga mag-burger ta. Kusana all. Para na ay sauce na. Nagama siya sauce, guys. Para na isawsawan sa fried niya ulo. Luto naman, guys. So, mani hapon. Nanghihukas malilisin sila, guys. Ito na ko tarabi. Sige na, pangaon mo. Pangaon na sila, guys. Lamig siya, Nay. Lami siya. Kani-aog, kani-ai. Hindi mo siya lang usos. Ito na. Ako na makurot. Sakto na daw. Para daw si boss. Kasukas mo na si Buyet. Facebook. Pangaon. Kuso lagi ni mo na yung buhok.